Unom ka grupo sa mga nahimong force multipliers sa Talisay City Police Station gipaubos sa training seminar. Sagad sa nisalmot mga professional na. Ang report ni Femery Dumabok. Gitapok sa Talisay City Police ang unom ka mga organisasyon nga dakong nakatabang sa pagpatunhay sa kahapsay ug kalinaw sa syudad. Sila ang force multiplier sa maghihimong checkpoint diha sa pag-roving ug uban pang operasyon. Nakita sa Talisay City Police nga maayong mausa sila ug mahan-ay ang ilang mga lihok aron dili magkaguliyang panahon sa ilang pagpatrolya. Tibok adlaw silang gipaubo sa training seminar kalabot sa warrantless arrest ug ang pagsiguro sa ilang safety atol sa operasyon ug uban pa. Who are already volunteering in peace and order functions, unya ato lang silang gi-organize karon, gi-unify through the station unified preventive patrol organization and reconnaissance team. They are volunteers, they don't have any salary. Miabot sa 106 ka mga individual ang niboluntaryo nga mugahin silang oras pagtabang sa kapulisan. Usa na niini ang 51 anyos nga si Ninita Hinugin, sakop sa Anti-Graft and Corrupt Group. Iyang giangkon nga usa siya ka frustrated police, kaya kining pangandoy sa batanon pa. Maong mugahin gyud siya og oras sa pagtabang sa pulis gawas sa iyang pagpanarbaho. Murag usa sa pagingaw, amo ko mga pulis gid kini na lang ako gikuan. Nga makatabang lang sa gihapon ko. Pahinumdum kanila ni Pilari nga dili mag-abuso o pabilin nga mutamod sa mga lagda sa balaod. Oba ni John Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.